Magkatawa mo ko ato ang silingan in taon. Ay, Kuya Juan bayhana, pinaingon pa nga, gwapa daw kuno siya kaayo. Wa gabae. Wa siya nagtanawan na nga ko ang kagwapa po do. Asan lang ka ni ipot-pod? Karon tong bayhana tong makalagot kay sanang pinatabi-tabi pa sa silingan dito nga siya daw ang pinakagwapa sa tibuok barangay. Wa ora siya babae, no? Takot siyang atuon kay may na magka face to face mi ba kay wa siguro siya na inform nga mas gwapa pa ko niya. Karon Nga, oy. Apa, oy. Nya, paingon-ingon pa akong silingan. Katong silingan akong kaputot lang. Hanabi pa siya dito nga mas gwapa pa kuno siya kaysa nako. Pag sure, oy. Kagwapa uroy nako kaysa niya. Oh, tanawa oh. Ako naman ginigi-search diri nga akong kagwapa. Oh, di ba? Oh, ako gwapa pa ko niya. Yo! Nasambang? Naagi di ay. Mayo kay naabot ka. Syempre. Sige panabi nimo nga mas gwapa pa kanako. Wa ka ba nga nag-search ko sa Google eh. Mga Sa gwapa. Google eh? Yes. Nag-search ko. Ngano na nabi mo nga mas gwapa pa kanako? Syempre, di na makita tanaw mo. Nakawa guro. Ang height na tong duha. Kagwapa ora na ako sa mo. Barag ko na be. Para makita na to. Oh. Anya. Ginagawa mo. Diri jud sa ubos. Anya. Be. Asa man? Ayaw si kapag-kapag diha kanina ni mahong ginamos. Karole. Si kapag-kapag. Alis sa dagang sa kasilingan ng mga piling gwapa kaayo. Wa diyan sa lingaw no kada adlaw na lang gyud. Hindi tan apa minawa gud. Kinsa kun gwapa nila mo. Ako wala dili ka dili lagi. Ako lagi kay nag-search ko sa Google. Nag-search din ha. Google mga maras kay Google. Pina-search was Google. Pilang pakahalang pag-search. Ay kay klaro naman sa ayo. Mas gwapa lagi ko nimo ay pagbuot. Basin shades pa ka mura na kay ilong. Aw. Siyempre na ko ilong. Di pra sa imo masangit ra sa imo ha. Ayaw. Okay ba nga pang-kisabol na yung aong? Huwag akong lips. Kisabol asa mo kay sa saon? Lamiad din mo ko lang. Imbes mo na mo kay. Yan naman tao magduha oy. Sa magawayan ninyo? Gwapa pa ko niya. Di ba? Ako na kayang mas gwapa niyo. No way. Uy, bahala sa tuloy ka niyo. No way. Ako gwapa. No. Nanabibitasyon ako day nga mas gwapa ba kuno siya Bitaw na wa. Nanabi ka. Nanabi ka ha? Siya, wala na nabi. Nagyoyo ra sa sing kagalingon sa Rosa. Oh, si, nganong nanabi ka ha? Nganong nanabi ka? Tingog! Tingog! Anong di mo tingog? Tingog! Ako nga nabi! Naikay mo gipo sa Facebook. Oy, Russia, batik igno. Fake? Imong kilay? Hindi, na-edit koan. Problema? Siya. Gwapa siya na. Fake lagi yung kilay. Di ba ang gwapa? Natural mo lagi ka sa kinaiyahan. Di ba? Yes! Imo day dili na fake imo day. Dili. Mura lagi siya fake. No, this not fake. Dili fake. Hindi lang day, di na fake day. Dili, oy, yeah, fake. No! Ay, ma-fake na. Nagpa-ayaw ka nito ni Doktora Bikadalat. Come on, duha mo ay fake. Uy. Mga plastic mo. Di ba sa din taon? Like others. Ay, ayaw, dire ito sulok, ha? Sabi nga nila, bakit nagsuswimming ang mga plastic? Ayaw patawa ay plastic. Makatawa mo kung tinuan ka na ilang katawa. Lagi ko rin katawa. Kaya na ko. Kaya na ko.